Kini ang Atraka Balita 943. Karon nga padayon ang pagpamakuna sa katawan sa lawigan sa Negros Oriental batok COVID-19. Apan pataas usab gyapon ang kwitada sa kaso sa COVID-19 sa probinsya subala sa talaan sa Provincial Inter-Agency Task Force ning lalawigan. Ang lalawigan anaa na kini sa alert level 4 o daghang natala nga aktibong kaso sa COVID-19 itandi sa ubang probinsya. Usus mga rason, daghang nagpositibo sa COVID-19 tungod kay ang uban nini ang wala nagpaturok o wala nagpabakuna batok COVID-19. Gani sa Longsos Manuyod adunay 62 ka aktibong kaso sa COVID-19 samtang adunay 255 ka naka-recover o 15 ang namatay o kinatibuk ang kaso sa COVID-19 aduna na kini 332 ang kaso sa COVID-19. Maong si miauhag si Konsyel Harmon Balbon sa katawhan sa Longsos Manuyod nga kadtong wala nagpabakuna ang magpabakuna gyud batok COVID-19. Ako ang ikahatag nga mensahe sa atong eleksyonan dinhi sa lungsod sa Manuyod. Wala may laing tambal aning gitawag nato COVID-19 karon kundili kung hangyo nga isip usab nga inyuhang konsyal sa lungsod unta dili ta magdumili mga mapabakuna kay sa ako ang gilantawan, sa ako ang personal nga panglantaw ang pagbakuna sa ato ang kagulingan mao lamang na itubag nga ato ang matubag ning problema sa COVID-19 kay kani og sa umaabot pa di naman guni mawala ni sa kita naa na ni siya nagkakutay na ni sa ato ang kaugatan utawa sa dili kaugatan sa atong kagulingon nagapal sa palibot ba naanaan na ni sa palibot kun dili ang ato ang matubag guro na siya sa pag-awhag sa gobyerno nga mapadali kanabang mapabakuna ta tang tanan kay mao ginay akong nakita nga mao nay tubag nga ng sakit nga COVID-19. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Si Municipal Councilor Harmon Balbon sa Longsos Manuyod eksklusibo kanay naboy kinis Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.